Good morning. Suguan ta karon. Magpalit daw ta og red lid og sa tawag ng isagol niya para ipintal sa puthaw. So balik ta sa kuan sa Kamansilis adto to magpalit na may construction supply dito. So kung wala adto, madto ta dapit adto tag Tambungon dapit. Kato sa construction supply dito. Muna itong pangitaon. Red lid ay og thinner para sagol sa pintal nga red lid or premier siguro na para sa putaho. So karon kay apit ng alas 10. So ato ang to karon at madton ta kay kuan na kisum-kisum ng panahon. Kisum-kisum na ang adlaw karon kay wa magpakita. Kuan siya ng kisdom nagsig panugdog. So ubani ko ninyo. Madto tala. Tala. Tana, palit na ta. Ubani ko ninyo. Nagtaligsik na. Hiprohinay pangataligsik. Murag mabtan sa tanig uwan. Nugdog na sad. Na. Dom na kayo, nagtaligsik na gyud siya. Pa kali maayaw na rin magkasadaha pa kayo. Ate. Sakali ate.
Arera ka? Oo. Na may red lid. Tapil lang ako sa liter. 40. 190. Na may thinner sad. Okay, dito. Ah. Red oxide. Lacratina. Ano yung itong paliton? Thinner of red lid. Red oxide primer. Mas nipukot pa. Nagpasinsiyo pa. Pila? Jace? Resibo ay niya. Asa? Jace ang tago, no? Oo. Asa. Diba ka na? 5 5 6 7 8 9 10. Ah, 260. 260. 260. One, two, three, four, five, six, 7, 8.
Tawag eh abot gyud. 1 2 3 4 wag abot. Okay, siya. Ano siya? Ito po. Sayo. Kaya wala butag. Sayop na. Gani o pamukos og uwan. Sige pagtaligsik. Hinay. Ini dari pita, perting peti lagi. Terus apa nih ayaw dre?
sa batian. Ana. Lipalwa. Wakit putla. Wala lang ta. Mabot.